Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaasang kaninyo. Karong adlaw kay sunan mao ang unang Domingo sa Quaresma. Quaresma ihali kita diha sa pagduaw sa atong kaugalingon, pagduyog nato sa Ginoo sa iyang kasakit. Diha usab gumalingon ta sa atoang kinaiya ug isip usab Kristiyano. Hinawad na kini Quaresma kay sunan magdalang kalingon diha sa atong pagtuo sa atoang kinabuhi. Busa pangayoon nato iugin nato sa Ginoo ang atoang mga pangamuyo, labi na usab sa kanang mga petisyon nga gihanan sa mga pilgrims o devotos ni Senyor Santo Niño. May soon maglusog kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaul sa Santos nga Misa. Kalayaan kita sa Dios na makagawon sa tanan o pasayloon sa atong mga sala dagon itinaniya ngadto sa kinabuhi dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga makagawon pinaagi sa tinuig nga pagbansay sa mga buluhaton sa Quaresma, itugon nga makasabot kami sa kahulugan sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo ug tudloy kami sa paghubad niini sa among kinabuhi. Kini among gipangayong pinaagi sa mga Jesucristo mo anak, mabuyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa masahon sa Genesis. Unya ang Dios mingon kanuy o sa iyang mga anak. Himuon ko na karon ang akong kasabitan, tali kaninyo ug kanako o sa inyong mga kaliwat, ingon man sa kanang binuhat nga buhi uban kaninyo. Ang mga langgam, mga kahayupan o mga ihala sa mga manana, kanang gayon nga nanggawas sa arka. Himuon ko ang akong kasabutan, tali kaninyo o kanako, isaad ko, nga di na gayon puhuon, pinaagi sa lunok ang kanang binuhat nga buhi. Di na gayon laglagon ang kalibutan, pinaagi sa lunok. Ang Dios miingon, aging timaan, walay katapusan kasabutan nga akong gihimo, tali kanako o kaninyo, ingon man sa kanang mananap. Palutawon ko akong bangaw diha sa kapanganuran, timaan kini sa kasabutan, tali kanako ug sa kalibutan. Kung tigumon ko na gani ang mga panganon diha sa langit o makita diha niini ang bangaw, hinumduman ko ang akong gisaad kaninyo o sa kanang manana nga dili ko na gayud laglagon, pinaagi lunok ang tanang binuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kinudlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay si Kristo mismo namatay sa makausalamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo, apan gibanhaw ingon nga espiritu. Ug sa iyang espirituhanong kahimtang miadto siya ug nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Mao kini ang mga espiritu sa mga tawo nga misupil sa Dios samtang siya mapailubon nga nagulat kanila diha nga si Noe naghimo sa arka. Walo lamang katawo ang isulod sa arka ug naluwas sa tubig nga nagbulagway sa bulyag nga karon nagluwas kaninyo. Dili pinaagi sa paghubas sa bulim sa inyong lawas, kundili pinaagi sa saad nga gihimo ngadto sa Dios gikan sa usa ka maayong konsensya.
Ang bunya nagawas kaninyo pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesucristo na miadto sa langit ug atuan na sa tuo sa Dios. Naghari sa mga anghel o sa mga langitong gahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaang kaninyo. Panaw sa Panginoon. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Kumayaw ni Ginoo. Diha-diha ipaato sa Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa kamigawan. Nagbabilin siya dito og kabatan kaadlaw ug gitingkal siya ni Satanas. Dito may mga ihalas nga mananap apan may mga anghel nga miatiman kaniya. Sa dihang nabilanggo na si Juan miadto si Jesus sa Galilea o nagsangyaw sa maayong balita sa Diyos. Miyon siya. Miabot na gayon ang panahon na maghari na ang Diyos. Busa, hirusuli o biyahe ang inyong mga sala o tuuhin ninyo ang maayong balita. Maigsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. May buntag kinatatanan. Sila na nakaroon sa panahon sa Quaresma makaigsunan. O kining Quaresma, atuming duyugan diha sa 40 ka adlaw nagsugod niadtong Ash Wednesday. Ug usa man yoy pagkabili niini. Kung sa importansya bagyod niini nganong ato na makitay o nganong nagsaulog matag Quaresma o Lenten season. Ang na siguro musangkop sa ato ang una mo na kanang Quaresma nagali matag Biyernes di tabukahon kami. Panahon sa Quaresma, panahon sa Semana Santa, udoaw na buntag dito masimbahan. Pilgrimage ta. Ini Kairbi Santo, udoaw ni gabi ana aside sa kanang wato taglaing simbahan ni kabuntag, pero ni kagabi udoaw punta diha sa exposition sa Blessed Sacrament. Daghan kaayo mga tradisyon o mga pabaagi kung saan nato pagsaulog kining Quaresma. Pero anong naghimo man ta niini nga mga tradisyon? Anong naghimo man ta niini nga mga kalihukan? Always remember, my dear brothers and sisters, nga sa matag himo niini naagay purpose, and that is for us to be more closer to God. One way kaya nato kung daghan kaayo pamaagi kung saan nato pagpakahinuol diha sa Ginoo. Ngano magpuasa man ta kini ka Biyernes, di man ta mukaon og karne. Moro gini ato the least thing that we do. Ya, karon napay mga bag-o, labi na sa ingon ni Pope Francisco, pagpuasa diha sa gossip, di daghan pa kayo, dili lang kay sa mga panahon ni mo dili sa imong kinaiya. Ilesan ni mo ang imong time sa pagpupot sa cellphone, bisan man lang adlaw Biyernes. Why do we do these things? Gihimo ni nato para gihapon sa ato ang kaugalingon. That we may have discipline, that we may have control over ourselves. Nga dili kita madala diha sa tentasyon. Kanabitaw, di kita madali matintal sa tawag sa lawas nun nga mga itawag natong desires, our human desires. When our body is weak, when our will is weak, anha dayon musunod ang tentasyon. Anha musunod ang mga disyerto sa ato ang kinabuhi. Diha sa itong Ebanghelyo mga igsuunan, niadto sa Jesus sa disyerto.
ug dito, it was a perfect time for the devil, for Satan to tempt Jesus. Siya ran usa tuwas disyerto. Ug wa siya kaon-kaon, nagpuasa siya og 40 ka adlaw. Para nato mga tao, dili nato mahimo. No? Kaya bitaw nindot tanawon o pangutan-on ang ato ang kaugalingon niini panahon sa Kwaresma mga igsuonan. What are the deserts of our lives? Wherein dali na kaayo kang dumulog ni Satanas. Pamalandungi, pangutan-an ang inyong kaugalingon. Pero ito nga, bayaan niya ng disyerto sa ato ang kinabuhi mga igsuonan. Di lang kay si Satanas ang naa, kundi naausab ang anghel. Jesus does not need angels around him, kay Diyos din siya. Pero nga naman, ipakita diha sa itong Ebanghelyo, na nakamay nag-alirong ng mga anghel, na mao'y nag-atiman kaniya. God, Jesus wants us to be informed or to tell us diha sa iyang kauhanon nga sinabihan nga that you are not alone. Huwag ka mag-inusara diha sa disyerto, kundi naa kay kuyog ng mga anghel nga dili ka pasagdan sa Ginoo na ay magbantay nga kanina. The greatest temptation of Satan, my brothers and sisters, kada bitaw ningon siya, kaya na nimo. Okay ra kuha ang Ginoo sa imong kinabuhi. Okay ra kaayo di ka musimba. Okay ra kaayo nga dili ka mag-ampo. Okay ra ka. And that's the greatest temptation of Satan. But my brothers and sisters, at the end of the day, moabot tayo sa punto sa ato ang kinabuhi na sa kadaghan mga pagsulay, sa kadaghan mga tentasyon, sa kabukat sa ato ang mga sala nga gidala-dala, makaingon ka na dili mo kaya. Usa sa mga kinahanglan nato nga pagkahimuon ni panahon sa Kwaresma is to acknowledge God, to acknowledge that we need Him in our life. Mabitaw niingon sa Jesus, uman sa 40 ka adlaw, niingon na, it's time now, panahon na. Ug niingon pagid siya, busa, hinulsuli, ug biyai ang inyong mga sala. Usay punto niini, hinulsuli, di mo mahulsulan ang inyong mga sala. Kung una sa tanan, dili ka makaangkon na ikaw tao. Kung dili ka makaangkon nga nakabuhat ka sa'yo, di jud ka makahinulsol. Sabi na usahay ng umpisal, no? Huwag mo umpisal ang Father. Ang ako ang yun, kaya di ko makasimba. Nakalimot na bitaw sa pagtanaw sa kinaiya sila ang kaugalingon. Kung ingon na lang, tao ko Father, tao bitaw ko, na usahay mo sukursan. We fail to acknowledge that. We fail to confess that. We fail to ask forgiveness of the Lord. It's because nagtuod na ang agwat ang tanaw na naabot nila yung mga sama. That we thought na okay na dahil siya kay gibuhat pa sa daghan, gibuhat pa sa tanan. First, my brothers and sisters, in order for us to overcome temptation, first, we need to acknowledge that we are human. So, dili ka na himuon na excuse lang kanunay. Ikaduha, that you are not alone. That you have a God with you. Nga adunay anghel, nagipadala ang Ginoo. Kung dili man anghel, ito makadungog sa tingog sa anghel. Asa man kini nato, ato ang gitawag na pwede nato kayong we listen to our conscience. We listen to the church. We listen to the wise people around us, to our elders. And there are things na lisod kaayo nga atong karon, lisod kaayo, mahilimutan mo sa atong imunon.
Ask for people around you to guide you. Ask the Holy Spirit to guide you and to inspire you and to give you the answers that you have been looking for. To give you the wise decision in your life. Una, ang kuno nato na di nato kaya na kitaran sa ikaduha, muduol diha sa mga tao nga nagpalibot ka na kanato. Maminaw diha sa tingog sa Ginoo, maminaw diha sa atuang konsensya. Kung ikatulog, mangayo ug pasayo. Sa gigon pa, dili ka makahinulsol kung dili ka makaangkon sa imong mga sala. Kung dili ka makahinulsol, makaisunan, kung dili ka mabago, kung dili kita makapangayo kung pasaylo ngadto sa Ginoo. Usahay kutob lantas paghinulsol. Kutob lantas paingon nga nakasala ko. Ako lang sa ligpasan. But there could be no peace. There could be no freedom from sin kung di kita makapangayo kung pasaylo ngadto sa Ginoo. Tingon pa si Pope Francis, my brothers and sisters, for us to overcome temptation, three things: pagtuo, pagampo, ug penance. Pagtuo ngadto sa Ginoo nga pagsalig ngadto kaniya nga makaya nato ang nagkalain-lain nga mga temptasyon sa panahon nato karon. Ikaduha, pagampo. Sometimes kada bitaw murag hilom lang kadayon, di ta makahimo niana. Murag natag mabungol. We are afraid to pray in silence, to spend more time in silence. So why kuno ninyo hilom na adto musulod mo sa adoration chapel? Spend mo nito mga 30 minutes, 1 hour sa pagampo sa Ginoo. Usahay una na, di mo makalimutan. Madaghan mo muna. But try to talk to God. Try to spend time with the Lord. Huwag katulong. Pagpuasa o penance, pagbuhat sa mga penitensya, pagsakripisyo. Ang penance makaigsunan nagtuuta nga punishment ni siya. Pero kinilian yung penance is a way for us to have discipline of ourselves, to have control in ourselves. Hinaot na kining panahon sa Kwaresma kaigsunan, kinilang ng mga iyas, kini nga mga pagpamalandong, maghatag ka nato kalipon. Mga hinaot nga mahinungdanon ang ato ang pagsaulog ini panahon sa Kwaresma. Hinaot pa unta. Amen. Maninungan na ang atong itukon ng atong pagtuloy. Nagatong kami sa usa ka Dios ang amahan na makagahom sa tanan. Pamubuhat sa langit ug sa yuta. Ug sa tanan mga makita o pinitita. Nagatong kami sa usa ka Ginoo Si Kristo ang mga anak sa Dios, gianak sa amahan sa ulapay nga amigan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Tuon nga Dios ikan sa Dios na matulog. Gianak ni binuhat, usa kinaiya sa amahan. Pinangiganihan ang nahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao, alang sa atong kaluwasan, may kadaog siya ikan sa langit, sa lalag sa Espiritu Santo. Nahimo siya may lawas ni Maria, nga ulay nahimong tao. Tungod ka nato, gilansang siya sa krus sa subo ni Pontius Pilato. Nagatos siya, namatay bilubog, sa katulong adlaw na banhaw siya. Aron matuman ang kasulatan, misaka siya sa langit kung nagalingkod sa tuo sa amahan. Ubalik siya na may mayamon ang pagkong sa mga buhi ug sa mga pinatay. Ug ang iyang kinaharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo. Ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagigikan siya sa mahan ug sa anak. Gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagayla kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay
ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuguran sa tanan ka santos. Ipanalangin mo Espiritu, ang pagsantos sa malagasan, ang mahimo kini ngalan kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha sa iyong bahan, ipasalamat kanino. Ipikas ang bihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawat kini ninyo matanan ug kada kay kini mao nga ang lawas kay tugyan alang kanino. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kay pag-usap. Ihatag ini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawat kiniyo Panginoon ka mga tanan ni aniin. Kay dinhi mo ang kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay ang kasabutan. Ang dugo nga imula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasay. Buhata kini aron paghandom kana. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayan ng pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalal kami kaning pamahal, naningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagabasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kami giisip nga yan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha ang kami mga lawat sa lawas ug ni Kristo, maghayusa diha sa Espiritu Santo. Kinulumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga maipit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco mong Papa, ni Jose mong Arsobispo, siyang abag ng mga obispo sa tanan ng mga pari. Kinulumi usab ang mga igsuon ng kanilang matay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanan ng mamatay diha sa mong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa Ginoo. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming ngayon na makaampis sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang ibana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuligan. Uban kanina, may ikaw nga dayon, may ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, biha kanina. Gihatag nga na kaning mga agawang naman, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang duog himaya, hangtod sa kanturan. Aron magapugita sa bahan, nagagamiton ng mga bulog
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kami luwason sa tanang nautan. Atagi kami sa kalinaw ng panahon. Ang tinabangon sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug malayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa inyong sibahan, ug simo sa imong kababuton, at agi kami sa imong kalinaw kahimusa. Ikaw ang buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sunay.